Mauni ang ngayon nga buhaton pag wala kay budget. Dili kay magpaduol dito kay basig pa amoton niya ka. Wala akong kauban si Madam oh. Backpackers na siya gikag Australia. Nagpalayo ming duha kay wala may ka-chip in. Delikado ang kinabuhi dito. Muna siya teknik kung wala kay budget, magpalayo ka. Nagsampiton gali kag shots, padili-dili ka. Karon ingnon di ka ganahan, pero pugson ka, shots na lamang. Para na ingong napugos ra ka. Para pag abot na bill balayran, mangayo silag bahin, dili ka obligado nga mobayad, kay gipugos ra man kanilag pa shots. Mo na siya sikreto diha. Na mga friends na naglalis na sila kay kanang balayran bahinon og 11 ka buok. Kani siya. Ana siya. Oh. Di na siya mainom. Good girl na siya. Paano na siya kanang join na siya. Join forces. Lisod yung kayo no. Manulong kag laing lugar. Dang imong kwarta. 1.5 ra. Kailan mo kabuok? 246. Dagan ka ay. Katower miron. La. Nagpalayo mi kay wa may kaamot. Mga gwapa kay ako mga kauban niya. Mula ginamis kag nakaamot kami sa imong gasto din mga babae. Pagbayot ka zero ra gihapon. Walay padul nga ning tanan. Gunay realidad sa kinabuhi. Layot ka. Imong gasto tanan. Pagkahuman na inani kagwapa kani oh. Na lalaking ni abot zero gyud ka bit ko ka lukdo jud ka us kabukag kalabasa dili epektibo ayaw jud apil anang niingon ko sa ako din ni vlog pamuy-boy ning ako niingon ko nga bahalag ato pang gasto. Bahalag mo order patag pila ka tower unya ni mga babae na kagwapa. Zero gihapon tas mga laki. Unsaon taman duha man ilang tablitas. Amo usara man mahala dawatong kapildihon. Pero kanigod siya kani siya mama ni mga laki dire. Muna ang negosyo ya mga anak iyang ipalaag magabi. Oh, tag 350 ra pod. Yang anak tag 50 ra. Dagog kayo mga binuang ra kan. Good friend ni siya. Lami po siya tiyong ni kanta siya ganiya na ikog na mi di na mi ganagti. Wala mi mabuhat. Iya mang gasto mo nang ipasagdaan ra namo. Pang banyo ra pero pag tingog niya pang sala. Pag mugawa siya pang garden. Depende ka sa siya. Dago kay mga wapo, mga lagmi, pero may babayi dawat ang kapildihon mga yachts, mga yads, mga besh. Si Rohon ta basta na babayi wat na mabuhat. Unsay may kasulti madam, miss, binibini. Kisay mo daog. Babayi or bayot nga ni gasto. Kisay mo daog, bayot nga ni gasto or babayi nga miduol lang. Ambot. Pues atong sulya. Saba. Muna mo pangutanan no pero mo na sitwasyon bahalag ikaw pa ni gasto basta na babayi inigabot sa panahon nga mahuman na ang tagay kung pilion zero gyud ang bayot. Babae go ipilion. Manang ayaw na mag-arangkada kay